Ang kahoy nga way bunga ipaputol gyud kay nag-usik lang sa katambok sa yuta. Ang tao sad nga way bunga unsa man ipapatay. Muna kanus aman ta way bunga. Nus aman kun matud pa sa unang pagbasa kun magsigi tag hunahuna sa mga butang tawhanon. Sama ng kwarta, yuta, balay, panglawas, kanang health, beauty, honor, pleasure, mga butang bang aniya, kaning mga butang bang lumalabay ba? Magsigi ganit tag hunahuna ana sa matas Ginoo wa tay bunga muna matud pa sa unang pagbasa musangko ginas kamatayon. Wa gid tay bunga. O kinsa mang mga tawhana ang nagsigi og pamunga kanang kanunay kunong naghunahuna sa mga butang Dios nun. Ilingihay mong tupad. Inaunsa ro'y gauna diha sa imong hunahuna. Inighumas misa ba? Unsa may imong gustong buhaton? Ighumas misa. Kanang wa mulingi, klaro kayo, gahuna-huna na sa mga butang tawhanon. Ang akong lungagan, ang akong labhanan, ang ako rontong tindahan, o niya to pa ko'y paninglunon nga utang, daghang kay hunahuna. Ang akong anak, ang akong bana, ang akong asawa, akong ginikanan. So, hapit na ra ba yung taon tong tigbayad sa eskwelahan? Di na, niyang imong ipangayo sa Ginoo, pulos gyud para aning mga butanga. Ginoo, tabangi ang akong anak. Ginoo, makabayad ta ko sa akong utang. Ginoo, ma-promote unta. Ginoo, mo ginansya unta. Pulos lang gyud diha. Ginoo, maayo ko sa akong sakit. Wa na kay gihuna-huna nga mga butang Dios nun. Ug sa may kinaiya sa mga taong naghuna-huna sa mga butang Dios nun. Unsa man? Magsigig palit og slot. Magsigi siya gunahuna sa katilingban. Magsigi siya gunahuna sa mga tao nga nanginahanglan, sa mga kabos, sa mga sinalikway. Magsigi siya gunahuna unsay iyang ikatampo aron masulbad ang mga kalisdanan sa katilingban. Ana, sa inyong paminaw karon, sa kampo sa mga Duterte o sa Marcos o sa mga sa panahon sa campus politika, ilang Leni Robredo, sa tawagan na nila Pinklawan, sana kamuro may suhito sa dana ako panagsa. Sige, kanin tulo ka kampo. So far ba, mo man ni sila roy dominant parties sa politika, unya kaning kang Bongbong Marcos na kampo mao man ni roy nagda sa atong administrasyon. Kinsa ka nila sa ugnaaman pananglitan ang nagsigig hunahuna sa kaayuhan sa atong nasod. Kana bang dili maghunahuna sa ilang kaugalingon? Naa ka ha? Kay guwa gani sayang ang atong pagsigig butar panahos eleksyon. Sayang. Nganuman di man na sila mobunga. Kanirong administrasyon ni Marcos sugod atong 2022, mabungahon ba o way bunga? Kamo na diha ikaw. Unya, kanang way bunga nga kahoy, inigduol nimo, gigutom ka, gusto kang mangitag bunga, nya wa gibunga, may animal ni kahoy. Labi na gyud katulo na gyud kanian ha. Muna diri sa atong ebanghelyo ang sumbingay tulo na katuig nga magsigi siya balik-balik pangitag bunga wa gyud siya nakit ang bunga niingon na lang ang tagiya yuta na putla ra ning kahuya nag-expect og bunga tulo katuig na ko sige balik-balik pila na katuig ang administrasyong Marcos pila na Uy tulo na katuig. Kumusta man? Nisaka ang atong utang karon. Niabot na og nisaka og almost 6 trillion.
Unya na say 1.6 or 1.7 trillion nga utangonon kuno karong 2026 nga budget. So moabot na nag mga 8 trillion. Ang utang lang na nga napuno sa previous nga utang nga mga around 12 million. Mailhan na nimong bunga ug mabungahon ang administrasyon, mag-anam og kunhod ang utang. Pag-ari ra ba nako diri do na tay utang nga 70 million. Karon naa na las mga 50 million. Ni os-os unsa man na mabungahon dili. Gamay kay bunga putot. Pag anhin na to dinhi, wa tay hili fans, wa tay TV, murag lasang ang atong palibot. Murag lasang, tuo kayong atong kusina, tuo kayong kumbinto. Karon susihan ninyo, gamay na lang ito, ang ako na lang dool sa kwarto nako. Ang kusina, wa na ito. Nya tanawa nga risloyo ang atong palibot. Unsa man, murag lasang or murag park. Istoryahin. Nya na natay hili fans, napatay TV, sugod na sa tagpamintal skilled, tanawa atong grills, di ba? Guwapa nagnaong, mura nag inyong buhok, nagikuluran. Di ba? Na-enhance ba? Na-enhance. Nganong nahitabo mo na siya? Tungod kay nibunga, kay namalit mamog slat. Wa na mo maghunahuna ang kini akong kwarta para ni sa akong buhok, para ni sa akong kilay, para ni sa akong sandals nga palitonon, kung dili ipalit ko nig slat. Unsa nang slat? Donation. Donation para sa simbahan. Unsa to'y meaning sa slat? Ang S, sacrifice. Ang L, love. Ang O, offering. Ang T, treasure. Labi na gyud treasures in heaven. Din indot kayo. Muna, sige gimog palit. 100 pesos raman ito niya. Tulo katag 100. Ang grace nato 100 pesos. Niya na ay 70 slot challenge. Ako ning i-report ha kay. Ning hisgutan ning inyong pagkamabungahon. Dili ang inyong pagkaway bunga. By the way, lingiaw sa imong tupad. Ingna, pila na kaslat ang imong gipabunga. Na pila na kaslat ang imong bunga. Oy, ang uban 0 slat. Sige, ang grace nato niabot nag 77,019 kaslats ang atong halin. Nya naapay 622,981 kaslats nga available tag 100 pesos per slot. Nya nani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 244 na sad ka challenges atong nadawat. Unya ang PPSC, Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, ang atong halin niabot nag 44,729 ka slots. Unya naapay pila ni 55,271 ka-slots na available tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 102 na sad ka 162 slot challenge ang atong nadawat. Ang atong kuan di ay ang atong DPR katong Divine Powerful Response para sa mga earthquake victims. Ang atong halin niabot og 13,220 mga 222 ka o 223 ka slots ang atong masad gibutang diri ang equivalent sa slot convert man into piso. Ikuha niya ninyo ana ba equivalent slot nya minus sa na-spend equivalent slot nya dayon paning ang equivalent nga figure ani in pesos is 1,322,298 pesos and 34 centavos.
Nya nga to ding na-spend nga napanghatag nato dito sa norte, wa di kabot 1 million, hapit 877,337 and 56 centavos mo na ni ang figure. Unya ang nahibilin karon ang present natong DPR 444,960 pesos and 78 centavos or 4,449 kaslats. Nya dako na sa ni ato na sa ning ihatag dito og dugang. Mo na tag 100 pesos, 4,449 ang ato rong murag tawgo nato og balance after sa atong pagpanghatag. So ibutang niya ninyo taga finance pila ka slot ang running total slots, unya less sa slot nga na spend, unya dayon ang slot nga kaning balance or pwede pa natong gamiton. Okay, nana. Nganong ako maning gihisgutan tungod kay mga bunga ni nato sa ato sang DPR, mausa niya nga itong mga bunga, tag 100 pesos ra, ginagmay kayo. Unsa nakaha, kung mo bunga paunta, kining mga billions and trillions nga gikurakot sa atong mga leader, sa atong katilingban karon dinhis Pilipinas. Na declared na publicly, billions, trillions ang nawa nga kwarta. Sus, kung ni bunga pa ni, nga nahatag ngadto sa panginahanglan sa katawhan. Nangita si Jesus sa bunga for 3 years. Utang ang nidaghan, flood ang nidaghan, wa nay control. Kalisdanan sa atong healthcare sa Anas Hospital, galisod ta pagpa-hospital. Edukasyon kita maoy uyamot kay karon sa edukasyon. Agriculture gasigi na tag-import nga unta agricultural nation man unta ta. Hungmak yun. Pero naa unta tay mga trillions pero wa madapat sa angayng idapat. Nangita si Kristo for 3 years. Kinsa man si Kristo, gitawag din nato sa atong vernacular og Juan de la Cruz. Kay ningon mas Kristo, unsay inyong buhaton sa labing ubos, maunay inyong gibuhat nako. Unsay inyong gibuhat sa mga way balay, sa mga masakiton, sa mga wa ka eskwela, sa mga binilanggo, sa mga hubo, sa mga gigutom o giuhaw, maunay inyong gibuhat nga rin ako. Ang katawhan nga naglisod, nangita, hain naman ang grasya sa Pilipinas. Hain naman ang kwarta sa Pilipinas. Ana ba? No? Lingay mong tupad. Ing nasunod, ako'y mudagan pagka-presidente. Ing na ba? Ing na mong tupad. Na ako'y mudagan. Dagan lang. Dagan ba? Sige lang yung dagan. Hoy, nangandoy gyud ang Pilipinas karon nga unta do na untay molingkod nga presidente o mga opisyalis sa executive, sa legislative o sa judiciary na untay manglingkod aning 3 branches of our government nga mabungahon nga kanang makalipay gyud sa Pilipinas. Karon gud pipilara ang nalipay, pipilara ang maglupad-lupad, sakay sa ilang mga eroplano, mga private planes, sakay sa ilang mga kutsi nga portigyong mga mahaluna, unya daghan pagyod. Pilara kabuok sa Pilipino ang nagpuyo og mga mansions nga portigyong mahala, naapagyod anang gitawag og porti ka first class nga mga subdivisions. Pilara na sila kabuok. Pero ang kinabag-an sa Pilipino, mga 90% nag-ilaid sa kalisod, nagpingit sa kalisod. Ing na hain ka na bilong, naakas 90%, ing na imong tupad. Na naakas 90% na bilong.
Pero atong ipadayon sa pagsulti sa Ginoo matag adlaw ang tubag nato sa Salmo. Unsa may tubag nato sa Salmo? Ginoo mura mamog nakalitan, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Ug unsa may naong sa Ginoo? The least ones. Mao na si Mother Teresa, nakakita siya sa naong sa Ginoo sa poorest of the poor. Si Saint John Bosco, nakakita siya sa naong sa Ginoo sa mga bata o mga batanon nga wa intaw kahigayunan nga mulambo sa kinabuhi. Ang mga santos nga nag-alagad sa katilingban, nakakita sa naong sa Ginoo niining kakabos o kalisdanan. Kita dinhi nakitaan sa nato ang naong sa Ginoo diha sa atong mga kakabos, sa mga taong alimuot kaayo atong gibutangan og hilipans. Salamat sa atong mga namalit og slots, sa mga tao nga nagsigi intawag ka problema nga perting lapukas atong palibot, perting sana naghanag sagbot. Karon ato nang gihatag nga makaginhawa ang atong kuan kay makita na nimo nga mura siya og lahos-lahos na imong pananaw. Di na ka murag nagsuot-suot sa kalibunan. Kay mulapaw nimo ang mga tanom, mga kuan. Kanang inyong gilingkuran unsa man na nangandoy mong mailisa na? Oh, nanay na malit na tog slot ana pero 3 raman to, partial. Karon ato na gyud ang ilisan tanan pero ato pang kuha ang design. Ilisan tanan kay aron munindot na niya. Karon tingaling mga few days from now or few weeks from now magsugod na ang pag-construct sa atong adoration chapel kay nangandoy sa taana wa tay adoration kay naanay donor ato lang tan-awon kung paigo ba sa tong iyang gidonate. Atong tanawon kung paigo na gaito, mahimo na diha. Kining mga butanga ato ning gipaningkamutan og padayonon tani pagbuhat kanang atong bell tower, ato panang ayuhonon, humanonon, napatay CR diha nga tawgon nato og class A nga CR atong himuonon kay karidiri class sa una class D to karon mahimo na ng class B. Atong CR diha, kita mo atong CR diha ato ang gi-repair class D man to sa una kay mga laki sa una mangihi didto sa loyo inig atubang nimo kita man ka didto sa atbang. Karon ato nang gialihan kay inigwara nimo kitaan ka didto sa una mura tag naaras punuas lubi ba ana o punuas poste pero karon ato na gyud gi-formal so ma-class B na diha atong siya class A dire puhon kung buhi pa mo niya kining atong simbahan ilisan ta dita ng bangko ani himuon sa natong class A kay karon atong mga lingkuranan tungod aning nga giagay-ay na nahimo na ning class C. C la itong ibutang nay uban class D diha kanang wa nay sandiganan paako na ka sa imong sandiganan pero gamay raw na ilang ato lang watog nay matikangkang di indigana ay lang sa kimo palabig sandig. Ililisan lagi na nato basta buhi pa mo. Ato ning gi pangsulti in advance aron kay bawo mo asa tapadong sa atong pagpabunga sa atong kinabuhi. Yes, 90% ta na naglisod sa Pilipinas pero ipakita na nato sa atong mga leaders nga mga buangon, mga leaders nga mga kurakot nga bisan kitang mga pobre kung magtinabangay doon na gihapon tay mabuhat nga kauswagan bisag gamay doon na gid tay mabuhat nga kauswagan og makapaginhawa-ginhawas mga tao samtang sila ang ilang trillions nga gikuptan nakapabug-at hinuon sa kadaghanan pipilara ang nahayahay hinaot unta uban sa panabang sa mahal nga Birhen Maria o ni Santiago
apostol atong patron, lamdagan ang hunahuna kay Filipinos raman sa ni sila, Katoliko o mga Kristiyano ang kadaghanan aning ato mga leaders. Hinaut unta, maghuna-huna na sila mga butang Dios non, dili lang tawhanon, aron di sila musangko sa tinuod nga kamatayon didto sa impierno. Manindog ta mga Dios non.